Miabot og 12 ka oras ang pag-rescue sa lalaking nahulog sa busay niadtong Sabado Santo. Naglisod sa pag-rescue sa 54 anyos nga lalaki nga nahulog sa busay sa Sitio Catalina, Barangay Silab sa lungsod sa Amlan, Negros Oriental. Gisugdan ang rescue alas 4 sa hapon ug mikabat kini sulod sa 12 ka oras. Matud ni Ike Rodriguez sa LDRRMO Amlan, manguryente unta og isda ang biktima sa busay. Apan aron makanaog sa busay, di kinahanglan niyang mukanaog, pinaagi sa pagkumbitay sa bagon. Apan napakyas matud pa ang lalaki sa paghawid sa bagon, maong nahulog sa batuong lugar sa ubos sa busay. Luwas hinuon nga nakuha ang biktima nga nakaangkon og mga bali sa kalawasan ug kasamtangang nagpaalim sa ospital. Ang lahang istorya nilayat daw dayon. Wala siya kagunit sa balagon yung hawiran unta.